DXDC Radyoman Report. Naka-heightened alert na ang Coast Guard District Southeastern Mindanao alang sa humanitarian assistance and disaster response gumikan sa padayong pag-ulan sa Davao Region. Sa interview sa DXDC RMN Davao, kang Commodore Regard Marfe, Coast Guard District Southeastern Mindanao Commander, nagpadayon ng gihimong mga rescue operation sa mga personahe sa Coast Guard sa mga flood victims sa Davao Oriental ug Davao de Oro. We have declared or we have placed yung lahat ng ating stations, substations, at saka yung ating mga operational control units on heightened alert. Naka-standby yung ating mga quick response teams para mag-response for any eventualities or any incidents. Sa karon, ang ato alamang response in atay landslide incident sa may Caraga, Davao Oriental. So na ang ato ang personnel dito para mutabang. At the same time, last night po nag-deploy ka sa ato ang SAR dogs para mutabang kay na mga na reported na 2 missing persons dito sa landslide incident. Sigo ni Marfe, naglisod-sulod ang mga personahe sa Sitio Panlaisan, Barangay Pichon, Caraga, Davao Oriental para sa pagpangita sa duha ka mga lalaking na missing tungod sa landslide. Uga dili usa maagian ang dalang sitio slide sa Mayo, Mati City tungod usab niini. Gideploy ang tulo ka mga canine dogs para mutabang sa pagpangita sa mga lalaking na missing. Nagsuspende na usab og biyahe sa kadagatan ang Coast Guard Station Davao de Oro, Coast Guard Station Davao Oriental ug pagbiyahe sa mga passenger motorized bangka sa SIR Matina, Davao City. Adunay maghihimong coastal patrol ang Coast Guard sa mga beach resort sa pagpahimangno sa tanang mga guests nga dili magkumpiyansa. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay Miginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.